Sa ngalan samahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Berso, sa dili pa ang Ebanghelyo. Kay nasayod kamo sa grasya, o sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya, dato, nagpakakabos ang Ginoo tungod kaninyo, aron madato kamo pinaagi sa iyang pagkakabos. Alleluia. Ang pagbasa sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa mga Parisiyo. May usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga bisti ug nagpuyo nga luho kayo. May usa-usab ka kabos nga ginganan og Lazaro. Kansang lawas nalukop sa mga nuka. Og pagadad-on siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato. Base na lang makakaon siya sa mga mumho. Makakaon siya sa mga mumho nga ng mga tagak gikan sa lamisa sa dato. O bisan ang mga iro manuol o manilap sa iyang mga nuka. Unya, namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham dito sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay o gilubong o nagantos pag-ayo dito sa Hades. Unya, miyahat siya o iyang nakita si Abraham dito sa layo o si Lazaro sa tupad kaniya. Unya misinggit siya ngadto kang Abraham, Amahan, kaluy intawon ako. O ipadala si Lazaro diri aron ituslob ang iyang tudlo sa tubig o pabugnawon ang akong dila. Kay nagantos ako pag-ayo sa kainit nining kalayo. Apan si Abraham nitubag, Anak, hinumdumi nga sa dito ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro, lunlon lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa niya na, ana ay laom nga bungaw nga nagulang ka nato. Aron katong buot mutabok nga nakanimo gikan dili makahimo. Ni ang tanan diha makatabok ngari kanamo. Ang dato mitubag, kun mao ka na amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Di na ko may 5 ka igsuong lalaki. Patwa siya aron siya maoy mo pasidaan o dili may hianhi dining dapita sa kasakitan. Si Abraham ingon, atoa dito si Moises o ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila maoy may balo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag, apan amahan, kana dili paigo kun adulay mabanhaw o muadto kanila, mamiya gayon sila sa ilang mga sala. Apan mingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises o sa mga propeta, dili gayon sila makabig bisan pag may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ngalan samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag mga igsuon o mga higala. So, o di amano ka itong live broadcast karong adlaw adlong Domingo sa Angaw, Cebu, Philippines. Adlaw karong Domingo og atong ipaambit ang Ebanghelyo karong adlaw.
Apan aron masabtan kung unsa ebanghelyo karong adlaw, daily gospel, muni ang good news, mao ni ang maayong balita, mao ni ang kamatuoran, mao ni ang tinuod. Alaot ang mga tao bisan pag nagpuyo ngadto sa labing kinatumyan nga bukid. Alaot. Nganon bisan unsa kalayo, apan kining tanan adunay utlanan. Bisan unsa kalayo. Bisan mag lulinghayaw ka pa, maghigda-higda ka pa bulawan, apan ang tanan may utlanan, may katapusan ba? Bisan pa mag-inom-inom ka, maghubog-hubog ka, nya ikaw labing dato sa tibuok kalibutan. Dato ka man, adunahan ba? Apan ang tanan may katapusan. Nga naman, gumikan kay ang tanang mga tao adunay mga sala. Adunay katapusan ba? Nga ikaw tao, unsa may katapusan sa tao ni kalibutan, yung puyan, maong kamatayon. Gumikan kay mga tao misupak man sa pagbuot sa Dios, nakawaton sila og sala, o ang sala magbunga og kamatayon. Apan ang Ginoo tan-aw na minaw sa tao nga iyang gimahal, gigugma o gikaluyan. Gihimo ang tao gumikan sa kaayo sa Ginoo. Unya, gikaluyan yang tao, giluwas niya gumikan sa kaluoy. Apan ang Ginoo muhatag gayon og hustisya. Nganuman, gumikan sa katalungan. Kaya ang tao gipialan man niya, gipialan og kagawasan. You are an independent-minded person. Gipialan ka, wala ihatag gipian ang kagawasan pagpili. Nga ikaw tao na minaw, nagtanaw, nagminaw sa bipol, adunay kagagawasan pagpili. Kung ari ka magtuo, wa, yes, no, true, false, good, bad. Magpili kag usa. Kaya ang Dios usa, apan tulo ka personas. Magbubuhat ang Dios Amahan, manluluwas ang Dios nga Anak, tigbag-o, tigbalaan, sanctifier ang Dios Espiritu Santo, o ang ipilin tinis kalibutan sa Ginoo, mao ang Holy Spirit. Nga dili makita ang Ginoo, apan makita in the person of the Blessed Virgin Mother Mary, kay tao man usab ang manginan. Tao sama kanato, gipili lang siya, gilain. Gipili, gilain. Way buling og sala. Gipili ba? Kita, gipili, gitawag. Apan gilain man ang mahal nga bir, gipili, gilain. Ikaw tao nang binaw, nagtanaw, gipili, apan gitawag. Lay ang pagtawag, lay ang paglain. Muna ka kung makasabot ka, kung makadungog ka, kung makasulti ka, kung makakita ka sa puwing kamatuoran. Makasabot kay ano na kay alimpatakan, ano na kay utok. Makasabot ka. O kunya mahigugma kay ano na ka may kasing-kasing. Mahigugma ka sa imong isikitaw. Makasabot ka man nga imong isikitaw. Ang Ginoo maibuhi nga larawan sa panagway sa tao. Ikaw tao, buhi nga larawan o panagway sa buhi nga Dios nga dili makita apan ikaw tao, ang imong rule og katungdanan giatagan ka man og manggasa apan gipialan ka og freedom of decision to choose. Ang isikataw mo'y buhing larawan ng panagway sa buhi nga Dios nga dili makita. Muna'y rule sa mga tao. Ikaw tao, gipuy-an sa Ginoo, binunyagan ka man og way bunyag. Muna ayaw pag-ungot og tao, ayaw panaway, ayaw paghukom, ayaw panlibag, ayaw panaot. Ang Ginoo makikiusa og tao, mipuyo. Ang Ginoo nga dili makita, nga mahimo nga unta ang tanang tao makasabot. Kung makadungog ka, pumamati ka, muna ang ebanghelyo karong adlaw, ang tanang mga adunahan, mga dato, gipasidanaan. Magpili kag maayo. Gihimo ka, gumikan sa kaayo sa Ginoo. Giluwas ka, gumikan sa kaluoy sa Ginoo. Nagbalik-balik ka na sa mga holy sacrifice sa tibuok nga kalibutan. Usa na pagtuos sa tibuok kalibutan, apan karon miabot ng 22,000 kapin different religious organizations. Kay but magdato, magdunahan, apan ang uban mahinumdum ganun ay Ginoo digamit o pulong, digamit apan di na bibiya naman. Apan ang Ginoo na gyud mo hukom, ay paghukom, kuwa ta mibaw unsay gibati sa Ginoo sa mga tao nga nibalhin, nibiya di na mutuog inahan. Di mibiya man. Muna ang tanang mo biya, tanang mo sa likway adto sa hadis, gisulti man sa Ginoo. Ang di mo tuo ba? Labay-labayan lang pobre, labay-labayan lang isikataw, unya wala-walahan lang sikabot. Gusto mo doon na, gusto mo presidente, bisi, senador, mayor, congressman, wala-wala. Nya sila'y ampuan. Malimot ang Ginoo. Ang Ginoo, mahinong naman Ginoo nga. Ginoo, ipasa gyud. Muna ang pulong ipasa dungog. Kang Ginoo way kamatayon, ay ang gahom way utlanan. Ang Ginoo di gyud makita, disulti ka na si kadawang pagbasa. Di gyud makita. Og mo hinungdan nga ikaw gipuy-an sa Ginoo nga di makita. Aron ka mo tuo mo dawat. Pila na may mituo, pila na may midawat. Apan ang kalibutan giguba, gisupak, gumikan sa gitawag og panuway. Ang kalibutan ang nagdumala ang panuway. Apan ang Ginoo nagtan-aw kay kinabuhi man di mahal, gigugma. Ang panuway munang inig kamatay sa tao, gumikan sa sala, ila naman sa tao,
mamatay ang kamatayon, mao'y sinugdanan sa kinabuhing dayon. Apan masangit lagi, mapurga. Kay nakasalamang lawas, ug ang kalag nga gihimo sa Ginoo, ang kalag masangit magantos, magantos hangtod, magantos magpaubos, magantos mahimong santos, ug mausab na gayon mahingpit, mahuli ang kalag, muna makasud sa gingiran sa Dios. Kay maayong magbalantay ang Dios. Apan ang tigakot, ang mahal nga Birhen Maria, uban sa mga anghel sa langit, uban sa mga santos nga nakasud na sa gingirian sa langit. Ang sa Pilipinas, kinsa may Pilipino nihimong santos? Si San Lorenzo na, si San Pedro, ikatulok kini si Sancho, hapit mimong santos, venerable pa man, blessed pa man, munang inig kanunay sa niya, gisulti mo ng venerable, ikatulo, apan mao kanay deklarasyon si Juan, apan daghan nga nasuod, kinsa may nakasuod, wata mahibaw, ang Ginoo region, nga mahimong desisyon, kinsa ang pasudlon, kinsa dili, katong makadawat, mutuo, nya muhatag, mangyatagon, mubulig niya magpuyo sa pulong, ang Ginoo magtanaw na minaw. Dili lamang kay deklarasyon sa Santo Papa, daghan nga nakasuod sa gingirian sa langit, katong nagantos, unya nagpailog, nagpugong, unya kano'y musangpit sa Ginoo, mga Birhen, mga santos, nga malangit. Apan, nagkasuod ka na, wali ideklarar sa Santo Papa. Ang gideklarar ang si San Lorenzo Ruiz, si San Pedro Calungsod, o ikatulo kini si San umaabot nga Santos Bishop Chofilo Kabumot. Nagpuyo man, naningkamot, mag-antos, Diyos nun, may gugmaon, maluluyon, mapinuganon, may nagtuson. Kung kana imong bansayon na tag-adlaw, makasuod ka sa gingarian sa langit, kung ikaw mahingpit, kung ikaw magputli, maghuli ba, mukha na gisulti sa buhay pulong, sa unang pagbasa, pagkalaot, bisag asa ka puyo, ang tanan doon utlanan, bisa mag-adunahan ka, bisa pobre ka, apan kawatan ka, apan magbago ka na muna ayaw paghukom, kawatan ka, libakira ka, manitis ka, ayaw paghukom, iya tudlui, kabiga, niya puy ang pulong, unya isangyaw, isulti ang pulong, sa tanang katawhan, sa naminaw o dilit, kay ang pulong, ang ginulagi mo pag-umusab sa kinabuhi sa tao, why tao, why professional, why pari, why madre, why doktor, why abogado, why engineer, why makapag o makausab sa tao, kundi ang Ginoo labaw sa tanan. Ang Ginoo lagi mo bago, siya magbuot, siya magtuman, ug ang nagtuman karon siya pagbuot mong mahal nga Birhen. Sige tuman every minute, magtuman sa pagbuot sa Ginoo. Ikaw kay sumusunod ka man sa mahal nga Birhen, ayo pag-una, sumusunod, magsunod ka. O siya ang mahal nga Birhen makigatubang sa puy pulong, ang pulong Dios, ang pulong nimong tao, o paghingpit kay ang nakigatubang sa pulong nga hingpit ang mga Birhen. Bubalik kayo ng Ginoo aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Apan kung ikaw dili magantos, di ang Ginoo makasud. Munang kalang magantos. Apan kung dili nimo tabangan, help na nagsurusuri ka, iampo ang tanang mangkalag sa purgatorio aron makasuot sa gingarian sa langit. Ayaw pagpili amahan inan, magpili ka man. Ayaw ang tanan gayon. Kaya ang Ginoo equal, ang Ginoo gugma, ang Ginoo kaluoy, ang Ginoo alang sa tanan. Alang ikaw tao, ikaw pari, alang sa tanan. Ikaw engineer, ikaw doktor, ikaw abogado, alang sa tanan. Apan unsay mong gibuhat, nagpili ka muna nagkugma kasi mong kaulimon, nagpili kang salapi, ang Ginoo imong kalimtan. Busa karon nga nabati nimo bisan unsa kadunahan, bisan unsa kagabos, apan ang pobre dato nga bisan unsa kanunay nga maluoy nya dato ka man, mangyatagon ka man, maluyoon ka man, Diyos makasuod ka, pobre ka man, maluyoon ka man, Diyos makasuod ka. Apan kung adunahan kadaghanan sa kanang puyo sa kalibutan, nagpuyo sa iyang kaugalingon, muna righteous people will always lead to lie. Paingon gyud sa bakak. Busa sulti sa tinuod, buhat sa tinuod, tuo sa tinuod. Ayaw pagsalikway, ayaw usa ibilin, isalikway, ayaw paghimaw, ayaw pagtamay sa uban, kaya ang uban ang imong isip katao, mao ka nang gipuy-an sa labaw nga makagagaw. Busa maghingpit, maghuli, aron ka makasuod sa gingharian sa langit. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karuno sa gihapon, hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.